Hello sa tanan nga igsuon ko diha ni Kristo. Igsuon ay usa ka tawo nga akong nakaistorya, nagtabi binduha, niana siya nako nga ngano daw ang akong mga video dili daw katong dali ko nga mailado nga dali kong mailhan. Total daw mamitikay man daw ko, mo capture kog mga event, mo capture kog mga sa rides, laag-laag, mo picture kog mga nana, dali daw ko mailhan. Unya, nailhan na po daw ko sa uban. Ngano daw nga dili itong mga video nga makalingaw, maka-entertain, mga katawanan, mga binuang, mga unsa pa diha nga mga video nga mga kalibutanon. Ngano daw nga about God nga wala daw kay mo view ana, wala daw kay mga viewers. Igsuon sultihan ko kamo sa tinuod. Kining akong pag-vlog sa matag adlaw, dili ni aron maka-income sa Facebook. Dili ni aron ma-monetize, dili ni aron musikat, dili ni aron mailado sa katawhan. Kundili ako kining gibuhat tungod kay gusto ko nga isangyaw ang pulong sa Ginoo sa matag adlaw. Ang mga tawo nga nagkinahanglan sa pulong sa Ginoo, makadungog sila sa pulong sa Ginoo pinaagi sa social media. Maong igsoon ato gyud tagaan og panahon ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mohatag kita og panahon mo play sa mga video nga about God. Tungod kay dili kayo daghan ang nagbuhat og mga video nga gipost sa Facebook nga mga word of God. Ang nagdaghan dito mga igsoon mao kanang mga binuang nga maka-entertain sa mga katawhan, mga siaw-siaw. Daghan kana sa social media. Apan ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo dili kayo daghan kumpara sa mga kalibutanon nga mga video. O ikumpara nimo sa mga views, sa mga share, sa mga like, mas daghan ang mga kalibutanon. Igsuon diha nato makita kung unsa gyud kamatinud-anon ang pagpasidungog sa tao ngadto sa Ginoo. Diha nimo makita nga mas gitagaan nilag bili ang kalingawan sa kalibutan kumpara sa pagpahimuot nila sa Ginoo. Dili daw ka maila dayon sa uban nga katong wala pa nakaila. O dili daw ka dali nga musikat. Igsuon ang ikatubag nako mao kini. Unsaon man ang ilado ka sa katawhan, apan dili ka ilado sa Ginoo. Igsuon unsaon man ang sikat ka sa kalibutan, sikat ka sa katawhan, sikat ka sa mata sa mga tao, apan dili ka sikat sa Ginoo. Igsuon akong tubagon kining maong pangutana pinaagi sa Bible, pinaagi sa verse, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Una nga verse igsuon ari makita sa Roma 12 bersikulo 2 nag-ingon. Ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan nining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit o makapahimuot kaniya. Mao na igsuon ang una nako ikatubag niining kapanahuna nato karon. Unsay gusto sa Ginoo igsuon, dili kita magpahiuyon sa atong kapanahunan karon. Naunsa na day ang atong panahon karon. Sumala sa akong giingon kaganiha nga ang panahon karon mas gitagaan og bili sa katawhan ang mga kalingawan kumpara sa pagpahimuot sa Ginoo. Igsoon ang gusto ni Lord nga ipabag-o ang atong kinabuhi ug dili kita mopahiuyon sa pamatasan. Dili kita magpahiuyon sa buhat sa kalibutan karon. Kundili bag-uho nato ang atong kinabuhi. Bag-uho nato ang atong hunahuna. Bag-uho nato ang atong kasing-kasing aron ang Ginoo mahimuot sa atong gibuhat dinhi sa kalibutan. Ug kung dili kita magpahiuyon sa pamatasan ining panahona ug atong gibag-o ang atong kinabuhi, ang atong hunahuna ug atong kasing-kasing ngadto sa pagpahimuot sa Ginoo, masayra nato igsuon ang maayo nga mga butang hingpit ug makapahimuot sa atong Ginoo. Tungod kay daghan kaayo karon nga relihiyoso igsuon apan dili sila tinuod nga Kristohanon. Daghan kayo karon nga nituo sa Ginoo, nisampit sa Ginoo apan ang ilang kasing-kasing layo diha sa Ginoo. Wala sila nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo.
Ang ikaduhang verse nga akong ikahatag isuon mao kini Mateo 7 bersikulo 21. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Mao na isuon nga kung gusto ka nga kahimutan sa Ginoo, kung gusto ka nga mailhan sa Ginoo igsoon, dili kita magpahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Igsoon, kung gusto ka nga mailhan sa Ginoo, atong buhaton ang mga butang nga makapahimuot diha sa Ginoo. Atong buhaton ang mga butang nga uyon diha sa iyang kabubuton. Kung gusto ka igsuon nga mailhan sa Ginoo, kung gusto ka igsuon nga makasulod sa gingharian sa langit, kung gusto ka igsuon nga dili masayang imong kinabuhi nining kalibutana, magbuhat kita sa mga butang nga makapahimuot diha sa Ginoo. Tungod kay kung magtuman ka sa imong kaugalingon, nagpadala ka sa mabuhat nining kalibutana, kung imuhang gitagaag importansya ang mga kalibutanong buhat, mga kalibutanong mga talan-awon, mga kalibutanon nga mga video, mga kalingawan nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Isuon sa Mateo 7 bersikulo 23, nag-ingon ang Ginoo diri, ang tubag sa Ginoo sa mga tawo nga nagtuman sa ilang kabubuton mao kini, apan ingnon kuunya sila, wala ako makaila kaninyo, makasasala pahawa kamo. Igsuon kung dili ka gusto nga mao ka na itubag sa Ginoo kanimo. Buhata ang mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Buhata ang mga butang nga hingpit ug maayo nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Tungod kay kung magpatuyang o magpadayon ka sa imong kinabuhi karon igsoon nga wala ka mahimut-i sa Ginoo, dili gayud masulat ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi. Tungod kay sa gipadayag 20 bersikulo 15 nag-ingon didto nga ang tanang tao nga walay ngalan sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Igsoon, kung gusto ka nga dili itambog sa linaw nga kalayo, kung gusto ka nga ang imong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi, igsoon sa kinasingkasing pagpahimuot sa Ginoo ug buhata ang maayo, hingpit ug uyon sa iyang kabubuton, aron mailhan ka sa Ginoo ug musikat ang imong ngalan ngadto sa Ginoo ug aron malista ka sa libro sa kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.